house contractor nga namusil o subcontractor sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nadakpan na sa kapulisan. Alang sa kumpleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Malampusong nasikop sa gilusad nga hot pursuit operation sa mga sakop sa Santa Cruz Municipal Police Station ang usa ka house contractor nga giingong responsable sa pagpamusil sa duha ka subcontractor sa barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Giila ang naarestong house contractor nga si Roger Lamban Maningo nga taga barangay Zone 4 Santa Cruz. Samtang mga biktima giilang sila si alias Arnel ug alias Villa, kinsa pulos subcontractors nga taga Buhangin, Davao City. Base sa report sa kapulisan, pasado alas 2 sa hapon ning milabayng adlaw, gilayong nagpatabang kanila ang mga biktima human matud pa sila gipaulanan og bala sa sospek, samtang sakay sila sa usa ka Suzuki Hustler nga sakyanan padulong unta sa balay sa suspitsado sa pagkuha sa ilang mga butang pang furniture. Sakay matud pa ang sospek sa usa ka puti nga Yamaha XTZ nga motor, kinsa migamit og mubo nga arma sa pagpangusil ug daling misibat human sa krimen. Human nadawat ang sumbong, gilayong gilusan sa kapulisan ang hot pursuit operation hangtod pasado alas 7:45 sa gabi. Nasubay ug nadakpan niini ang sospek nga sakay sa usa ka Ford Ranger pickup atubangan sa barangay Hall sa barangay Darong, Santa Cruz, kinsa kasamtangang gikustudiyan na sa kapulisan subay sa nagpadayong investigasyon sa insidente ug sa posibleng silot nga ipahamtang sa dinakpan tungod sa mga nadamyos nga sakyanan ug trauma sa mga biktima. Sa pikas bahin, gidayig sab ni Davao del Sur Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Leo Ahero ang mga personay sa Santa Cruz Municipal Police Station tungod sa paspas ni ining pagresponde hinungdan sa pagkaaresto sa suspitsado pamatuod sa tinud-anay nga pagserbisyo sa kapulisan ngadto sa publiko. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.